Mga kauban, kinahanglan mag-amping ta kay dunay info nga sulngon tarong orasa. Yes, Commander! Mga sakop, pagkatag mo, bantay nga itong kampo. Yes, Commander! Sa Pablo, buka nga ato mga kauban. Nanago naman. Nga kita asa mo tapingon na ni. Tapos na ta. Asa na pa dong? Ato puta dito. Sige. Na! Tara ka medyo! Uy! Naunsa ba sa doon ka? Kasamo pa din mo nga. Kaya ka doon sa mani. Kaya ka siyempre. Natay giukoy. May siksuntoy. Nagpapasilangan ng podcast. Sama Tarong mo tarong. nga. Kauban, ang area prestigyo na agad kita na to, nabundok sila. Pinaraamping mo. Kaya ginatong lakad ng posible na dinatakabas ng pamilya. Kaya mga MP, kinagawa ko na yung ating-anting na. Amping mo. Ito. Problema. Sige, Problema, sir. sige, sundan ko nyo. Sunod. Badi, nakita ginyo. Grabe. Dagan. Ay, ko bisa ingon sa tong impo nga naimpi din kita. Sige, kinahanglan nga tong bala nga tong yapingan kay sa usa ka puso ulit akigo posible malupit ani. Tanaw sa din ako kumpala ba di? Sige. Aw, kumbati pa. Sige, Kamangon ta ni. tama ta. Gusto ko matay, gusto ko na Matay mo yung galing sa akin. Huwag mamatay mo sa akin. Patay kita rin. Ikaw, ganahan ka matay. Hindi, ganahan kang matay. Hindi. Sige, bante na. Sukan.
Sa mo ka na. Unsa mo na? Unsa mo na? Please. Unsa lang gid ay? Kada na. Tapa! Isang mga kamay! Tapa! Tapa! Isang mga kamay! Gano'n mang ulo ko sa mga. Kubat na ni. Uy, loko. Sa mga tabo na to, ane. Wala po paing na ane. Tago na lang yung kunin mo daw. Permission. Dragon fruit, rambutan. Sir, na ako dinak pantry sir, tulong kubok sir. Okay, Dragon Fruit. Kada ko mo tulog ipe. Sige. Papaya atong tawag atong kauban duha ka bok para makuha ka diha. Amping diha kay diha mag-impis lo yora diha kauban. Kopya. Buak. Ibutan ang armas! Bahala armas ka, Tilde! Padali! Ay lang ko nito ang patya. Sige, basig na ikaw, Uban. Ay lang taon. Patay na kani? Dila. Giluwas mo na sa tong kauban mga rebelde niyang army. Patay naman sana. May pag mo suicide ko. Suicide ta? Gi. Patay, gits commander. Ay, wala dito tayo mahimo, ane. Magkawag ka, ay, wala magkawag. Ano mga commander niya? Mibiya man ka na mong sayo, commander. Pusla mag iyong gipatay ang armong commander. Ako'y manimaw sa parto. What's up mga ka-MJ no? Di kami karon sa Bugos Iburo na nag-shooting mi sa bago ng mga upload. Ako di ay si Arnel Abelhuntong ilang direktor alias Agaton. Ako di ay si Maricel Huntong alias Tilde. Ako si Mads Montijo alias Tikla. Ako si Shirley Lemoran alias Madam Gordapia. Ako si Mira Faith Montejo alias Katsutsi. Ako si Mark Pablio alias Pablo. Ako si Bibi Hida alias Pitok. Ako si Pedroso alias Pidyo. Ako dahil Junior Balirong no, alias Tikbol. Tiktoy. Ako dahil si Joseph Sabilio no, alias Jupit. Ako si Tatay Jose alias Joker. Ako dahil si Baboy Sinyo no, alias Botyok. Subscribe ka mo sa amuang Facebook page no, sa amuang YouTube channel sa MJ Putat Banners. Thank you mga coaching. Salamat. Salamat.